The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Before we start our Bible study nining adlaw, sama sa naandan, gikinahanglan ang ato pagsugid sa atong mga salang nabuhat ning adlaw, aron kini dili mahimong babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. In fact, God, the Holy Spirit, who is the teacher of truth, cannot function in His ministry to teach us the truth kung na kita pahipi pa diha sa atong kalag nga mga sala. Busa, atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 John 1:9, we call in English the rebound or recovery technique, aron kita mapasiguli ngadto sa atong pakigambitay, fellowship with God. And God, the Holy Spirit, can continue teaching us His truth. Busa sa hilo, mag-andam ta, pinaagi nining pipila ka mga gutlo. Let us pray. Amahan namong langit nun, salamat nining lainaw sa mga adlaw. Ngay mong gipadangat ka namo. Buhi pa kami ning among lawas, hangtod ning gayuna, kinigumikan lamang sa imong grasya. Ang imong grasya mo'y nagapalihok sa among kinabuhi, bisan dili kami takos, busa ni ining adlaw. Ubos sa pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo, hatagi kami niya ng concentration o dasiga kami, nga kami makakaton pagdugang kamatuoran gikan sa imong mga pulong niining adlaw. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga higala, mga igsoon diyan ni Kristo, fellow believers. Welcome na usab. Aniya pa kita magadupot niining atong tunanan nga giuluhan og the doctrine of the divine Dynasphere. Okay? Now, padayon ta niya atong ibiyaan kagahapon nga naghisgot kita sa church age divisions. Kay kini nga atong panahon sa simbahan. Kay kano sa kini matao? Kining panahon simbahan, niya itong panahon sa Pentecostes, pagkunsad sa Espiritu Santo. Dito matao kining atong katuigan sa simbahan. O kini na natunga kini sa duha. Ang pre-canon, sa pa mahuman ang balang kasulatan, niya nahitabo kini mga 30 Anno Domini, ngadto sa 96 Anno Domini. So, ang gamit lang niya itong panahon na maong temporary spiritual gifts. Na karon kay niya naman ta sa post-canon, nahuma naman ang Biblia. Ang balaang kasulatan, kini nahitabo 96 ngadto sa 100 AD. So, ang mga gasa permanente na, permanent spiritual gifts. Naon sa may origin sa spiritual gifts, atong mabasa kini sa Hebrehanon 2:1 ngadto sa 4. Now, ang mga temporary gifts, okay, temporary raman to, hunong na niadtong unang siglo, tali sa 70 ngadto sa 96 Anno Domini, between 70 to 96 AD.
Now, okay, karon atong hisgutan kining pito ka salvation ministries of God, the Holy Spirit. Ang naguna niini mao ang regeneration, ang pagpakatao pag-usab, John 3:15. Now, ang Espiritu Santo mao ang ahente sa pagpakatao pag-usab. He is the agent of regeneration. Unyang ikaduha nga salvation ministry sa Dios Espiritu Santo maong ang tawhanong espiritu, the human spirit. Kay ang Espiritu Santo ingnon ta, he charges the battery niya atong higayon sa atong pagtuo kang Ginoong Hesukristo for salvation. So, it's the Holy Spirit who charges the battery. Na dasig no sab, na ligon, na buhi, mo ka nang gisgutan sa 1 Corinthians 2:13 and 14. Ikatulo nga salvation ministry is the baptism of the Holy Spirit, ang pagbautismo sa Espiritu Santo, 1 Corinto 12:13. And then, ikaapat, mao ang pagpuyo na karon sa Espiritu Santo. 1 Corinto 12:13 gihapon ug Roma 8:9. The Spirit of Christ, that is the Holy Spirit. Ang usa ka di magtotoo, wa kini siya manag-iya sa Espiritu Santo. So he does not belong to Christ. Matod pa sa Roma 8:9. So, atong timanan ka na. Okay, mo ito'y ikaupat. Ang ikalima nga salvation ministry sa Espiritu Santo mao ang sealing ministry of God the Holy Spirit, ang pagtimbre. Okay, Episo 4:30. So, mao nang gimanduan ang magtotoo, do not grieve the Holy Spirit. Ayaw sakita. Kay there is grief. See? There is really grief when there is separation. Kung ay panagbuwag, you see? Nagyoy, pagkasakit. Like lovers being separated from God. You see? The guarantee of safe arrival is money, sealing, ang pagtimbre. Sa baylahingan sa timbre. Pag, mora na itong minumduman na binisaya. The sealing of the Holy Spirit. Ikaunom, mao na kining spiritual gifts sa Espiritu Santo. Ngay hatag Espiritu Santo ngadto sa magtotoo. 1 Corinthians 12:11. Ug ang ikapito mao na ni ang pagpuno. Okay, pagpuno, filling of the Holy Spirit, Acts 1:5 and Ephesians 5:18. Now, by the way, hisgot naman yun tag espirituhan ng mga gasa, no? Tongues, okay. Sama ning tongues. Speaking in tongues ba? Pag sulti sa dila, mo ba na? No. Tongues, paminaw, as a temporary gift and its use on the day of Pentecost. So, spiritual gift, kini apan temporaryo. Unsa may tuyo niining tongues. Pagsultig dila, mo ba na? Murag maglisod tag pagbinisyan niya na. Unsay purpose of tongues? The purpose of tongues is to give the gospel. 1 Corinthians 14:21 and 22. Now, in 1 Corinthians 14:22, naghisgot ka na og tongues. Kini, timailhan kini alang sa mga di magtotoo. Tongues is a sign for unbelievers. Now, there is danger of tongues
The danger of tongues as an emotion. Pagbati. Kaya ang pagbati, sa ato nang nasayran sa atong nangaging mga pagtulunan, emotion is supposed to be a responder only, not the ruler of the soul. Sabta gina. Ang atong pagbati, angay lang ni siya nga mutubag. Mora na siya, tigtubag lang. Dili ang magadumala sa imong kalagno, not the ruler of the soul. Now, na-agree kong pulong din yung karismata. Karismata, ang bot pasabot ni is grace gifts. The real meaning. Okay? Now, na may mga charismatics karong panahon na, di ba? Na naghisgot ka na sa gisgutan, sa Roma 16:17. Now, paminaw. Unang butang mahitungod din ng charismatics, it obscures salvation. Murag ka nang mupahanap sa kaluwasan. Number 2, it prevents spiritual growth on believers. Makapahunong kini, makapugong kini sa espirituhanong pagtubo sa mga magtutuo. Now, niya yung prinsipyo ang ihatag kanimo. God may wait, but He is never late. Okay? Suwat mo na. God may wait, but He is never late. Mahimong makahuwat ang Diyos, apan dili gyud siya maulahi. Now, at salvation, sa panahon sa kaluwasan sa usa ka tawo nga mituo kang Kristo nga iyang manluluwas at salvation, ang pagtuo ug ang grasya ingnon ta nagkaminyo. Faith and grace got married. Faith and grace are likened to right man, right woman in category 2 love. Kaya ang grasya gikaamgid kini nato sa tukma nga kanang lalaki. Ang pagtuo mao ang tukma nga babae. So, grace is analogous to the right man, faith analogous to right woman. Hence, ang grasya mao ang tigdasig, tig-una. Apan ang pagtuo, igo ra siya nga mutubag. Sabot? Grace is the initiator, but faith is the responder. Now, just as there is one right man for the one right woman, ang grasya, maora siya ang tukmang pares alang sa pagtuo. Grace is the only match for faith. So, grace and faith, magtagbo gini sila, magkasugat sila didto sa tiilan sa cross. They do meet on the cross. Grace and faith marry in salvation. Kaamgid sa nato kini nga sila nagkaminyo. Sa panahon sa kaluwasan, dito sa tiilan sa cross, ang pagtuo mutubag o mitubag ngadto sa grasya, ug ang resulta mao ang kaluwasan. Sabta gina. Conclusion, we are saved by grace. But now as believers, because we are saved, we live by faith. Kita nagkinabuhi na, pinagig pagtuo. We no longer live by sight, but by faith. Hain mo na mabasa, diya 2 Corintos 5:7. Now, in the analogy, sa kaamgid niini, ang mga buhat, human merit,
mao ang wrong woman. Di ba niya? Agi og kaamgid gini ang mga binuhatan nga tawahanon, nga tawhanong merito, mao ang sayop, dili tukma nga babae. Ang grasya mao ang tukmang babae sa pagtuo. Works is the wrong woman. It is the harem with which faith will not coexist. Now, abrihin ako ng imong Biblia sa Epeso 2, 8-9. Popular kayo kining bersikulo, ha? Kining teksto na kanayon. For it is by grace that you have been saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. Tataw, klaro kayo ka na. Nga dili pinagi sa itong mga binuhatan, ang atong kaluwasan, kundili kay kini gasaman sa Dios, dili sa atong mga binuhatan. So therefore, we are not saved by works, but by grace. Ang pagtuo, maura kini ang bugtong paris acceptable to grace. Faith is the only true responder to grace. Since faith is the only true responder to grace, ang pagtuo, bahin kini sa gitawag nato grace apparatus for perception, gap. So, now, since grace and faith become one diya sa tiilan sa cross, they meet there where Christ died. They live together in phase 2. Nanamaw na kana ang the Christian way of life. Sabot? Okay, listen. Paminaw. Divorce occurs when the believer switches to legalism. Sabtagi na, ha? Pagkalegalista na, ang diborsyo mahitabo sa dihang ang magtutuo mo yun sana mo usab switches ngadto sa pagka-legalista. You know what? Ang Dios naga-kondinar sa diborsyo. God condemns divorce. Nakana sa Malakay chapter 2 verse 16. Nabrihi diha sa Marcos 10 11 ngadto sa 12. Okay. Unsa may kalahian tali sa fornication and adultery. Okay? Naghangwa masayod pa niini. Ato ning ipatinaw kanimo. Fornication. Unsa na yung fornication? Ang fornication, paminag maayo, is committed by anybody who is outside of marriage. Nahigawa siya ba? Gawa siya sa kaminyon and indulges in sexual relationship. Okay? Kini kanang mabuhat kining fornication ni bisan kinsa nga nahigawas man siya sa kaminyon, dili minyo ba? And indulges on sexual relationship. That's fornication. Apan ang adultery, na paminaw, ang adultery is one who is married and indulges in sexual relationship with another woman or man. Mao na adultery. So this is committed by a married person. Whereas ang fornication is committed by anybody who is outside of marriage and indulges in sexual relationship. Now, ang bahin og divorce god, imong mabasa usab diha sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 31. Now, adto sa Mateo 19,
Kapitulo 3 ngadto sa 9. Basahan na. Read it. Hebrews 13:4 usab. Now, mutan na raw ko nimo, kinsa man ang otoridad o pangu sa panimalay? Kinsa man? Husband or wife? Tubag ang bana. 1 Peter 3:1 o Ephesians 5:23. Okay, listen. Correct. The husband is the authority in the family. Siya. Mao ang otoridad. Apan. Ay kung apan. When it comes to spiritual things, and the husband is against it and prevents you from your being positive to Bible doctrine, and he wants to separate from you because of that, there ends his being the authority in the family. Sabot? Sa diha nga siya negatibo na ngadto supak na mao na gibabagan ka na from your being positive to doctrine, ug buot siya nga makigbuwag nimo tungod niya na din diha mahunong ang iyang pagka-otoridad sa panimalay. Nahibaw ka nga no? Maminaw mayo. Tungod kay si Ginoong Jesucristo tops them all. He is the supreme authority. Sabtag na. Kay siya man ang supreme authority, siya ang masunod. Siya ang sundon. Angay nga sundon. He deserves it. Principle. Laing prinsipyo niya, and it has another sense or meaning nini. A believer can be flexible to non-essentials in life, but inflexible to essentials. So, gato ni Visayan, ang usa ka magtotoo, mahimong kanang mubawog siya ngadto sa mga dili kaayo kinahanglanon. Apan dili gid siya makabawog ngadto sa mga kinahanglanon. I don't know, mudawat ka ba niya ng Binisayan ako. A believer can be flexible to non-essentials in life, but inflexible to essentials in life. It means, sabot, spiritual things, mo essential, must be above all. Mao gyoy magauna. Ato padayon ni ugma. Okay? Di nila una kita kutob ni nga dawa ayaw sipyat sa pagsunod ni ugma sa sumpay nini magampot ta. Bala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo. Nining lain sa mga higayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat sa imong pagpatinaw kanamo. Pinagi sa pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo. Salamat ning among Bible study. Pinagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.